Dugaya tong Marjong, oy ganina ra man ta naggulat dari bay. Gitaro gyud ni sit up ito apre no. Ambot lang basta kaya importante karon makapamasahiro na pud ta. Gani. Enjoy makining mamasahiro. Bunga enjoy kayo ni Gani. makakwarta pa ka. Tara. Okay na pre, na-sit up na ako pre. Ole ale. Gawa ba tayo? Okay na. Ugos kayo pre. Sit up na to dito. Na-sit up na lagi na ako pag-ayo lagi pre. Gani okay gani. Asa mga motor niyo? Motor. Oh. Unsa mo? Uy. Sakay na. Adili okay po lalaki man. Ganip sa tiram sa mga lalaki automatic. Load po kay pasero lalaki oy. X na. Doon lang sa disgrasya sa lalaki na sa Tara isa. Babae. Sakay na. Dili daw pero okay raw dili mo nga na ketchup god. Okay ra di ba? Okay ra kayo. Okay. Kaya tanawan niyo pre. Chika. Walop kay Glegs, uy! Tupis ba mo na ako manggana na pasahiro ba yung makakita ko magtupis na pasahiro ba ako di Na araday sila diri nagtapo ko. Manyakon. Kapit na pero makapasahiro ko. Sige sakin makatupis. Mga arkila ra mong gali pagka. Araday mo diri nagtapok ha, nagminanyak na pud mo. Ano? Be! Unsay mo gingon na ko, babae Wala na be, pud ka. ay wala oy. Babae na pud ka, babae na pud ka. Wala oy. Babae na pud ka. Wala man gud na sa Babae dita. na pud ka. Sige. Mangatik na pud ka nga sakpan na kayo ka. Ay lagi ko palaguta. Tanawa pre ikaw mong sabo mong kay mo mong kusog-kusog tong chika-chika ganina good. Ay ko palaguta, ikaw na pud ang Ayo sunod be, ayo be. Wala man gud yun. Saan naman nimo ni akong motor oy? Pati wasa nga na masukoy. Unsa naman ka? Gamito na nimo pan chicks na imong motor. Wala man gud. Sorry ka. Isa. Wala man gud. Kani katong nakita ni mga katong chicks ganina. Beya. Gipasa ra mo gud nila mara yung sa ko Bluetooth good. Ano pa ngayon man nimo? Ambe, ikaw kung bunalan mo. Gaya na si Kuandera. Musuko naman kay giguba naging motor. O di unsa naman nimo ni akong motor oh. Oh, no, saan naman niyo? Saan pala ko na? Saan pala ko na? Chika-chika pala ko na. Ikaw pataka ra kag Kuandera. Sige makagkuandera. May pagmulakaw na lang kasi imong trabahoan nimo. Unsa nimo? Mula ka, bitaw ko. Buntag pa lang, bad trip na ko. Agun ako si Hana pre. Kanin nila ko si Hana. Anyway, May pagmuduty na lang ko sa palengke kaya pag nangabot supply sa isda ron. dara pug ka. Ako biya ako sakripisyo ning motoran eh. Tapos imo lang gibunalag ingunan eh. Uyag na ang stong amigo eh. Mura makagsikinsa dira bi wa man ka nagtanaw kung gyunsa nako pag maningkamot para maingani ning motor nako imo ra gibunalan. Rapog ka. Atun dos pa rin. Atun sa latra atun tamayan. Sao naman ako ni karon eh. Pre. Di ka na kamusta naman? Kuba si mo motor pre uy. Uy. Buwa kayo! Tayo! Wala ka balo si Hana pre nga. Gay plano ang tanan. Ano naman na pre, nag-gets niyo ang punto na ko. Tiga may gets kayo eh. Pag dili maguba ang motor, dili na ako mapaayo. Dili malis nagbago. Pag dili malis nagbago, wala kayo pasahero, wala income. Tiga wala interes ang chika sa motor. Sa naman di ay. Magaling ang motong senaryo na to ang nagkuantag chicks kay kana kasi ang pandungog niya basta chicks. Kusdan kay na. Gayo sa layo kay ba no? So kanang kasi na may mismo ni guba. Pag abot niya ang gwapo ang motor, mo ana, unsa pa may istorya niya? Gipayo nako. Gipayo ni mo, Unsa pa buti di ay? ka may ga. Kaysa kay wala naguba ang motor tapos gipayo na kung sa ingon niya. Nag-chicks na pug ka. Ano ba? Big mindset. Cellphone. Tawagan ako mekaniko na ko, paayo na ko ni karon. Na pre. Hello boy. Oh, nakatanggal na nako ang mga dating accessories sa akong motor, mga daan. Ani ha dire karon alis bago. Nauna. Grabe man. Kalero na kaman kasi kana kita ba. Padung na to si Adre ron. Uy. Pero na ako mekaniko. Ano mo na ni? Ano day? Magagag mekaniko pre. Tinuduan ako ni. Teka may mekaniko giday. Uy. Boss, na boss. Uy. Ano nga ni may gisudlan nimo? Legit kay boss, gikan panis construction kinuha na ko dito ah. Asa ka nang uhaan eh? Construction. Kato mga nagparking nga motor dito legit kayo ni mga urig ni. Pawiran ka ni ko pre. Sige, tao na ko ni.
Bago na niyo, tanawa. Langkat na daan, oh. Sige, ayun pa ni. Mayo mananggal. Mao gali ang mga kauban doon niya nagparking dito sa construction, tanggal ang mga kuan eh. So sila wala pisa ron. Sila gilak sila, wala piso sila karon. Tanggal na. Importante na no kay bagong pisa, boss. Oh, ba naman na. Previous ganino, previous. Boss, goods na, boss. Okay na? Okay na. Okay ka may hasla. Daw ano, gingon maayo kay mekaniko na ko. Maayo kay maayo. Maayo kayo 7 years na kami mekaniko ni. 7 years na ganin niya nang ginabuhat ug nag-aayo pud jag mga inani. Pa. Ya boss, wadto nako kining ako na lang pud dalon kay may na lang di ba baligya na ko. Asa ka madto? Lakaw nako. Ay naunsa naman ko basig nagtuo ka nga di ta ka bayaran. Ay, Amigo ta ka pero bayaran ta ka uban mo. Talo man akong bayad ko sa imo naunsa. Ano, amigo? Dili ingon but pasabot amigo di na bayran. Daro bayaran ta ka. Daro para sa imo ha. 150. uy, unsa man ni 150? Buwa nga. Mo na pambansang sweldo sa mga Pilipino. Sa mga taong nangangarap. Nagsisikap sa bansang Pilipinas. Awo! Long live 150! Long live 150! Ya boss, salamat sa 150. Pasin ako. Sige, sige, pasin na. Tawago na punta kasunod ha kung payo ko. Kaya na anak ko'y bakal.